Maayong buntag mga kaigsuunan. Karon ang unang adlaw sa Pebrero 2026 o gisaulog sa atong simbahan ang Pro-Life Sunday, Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Karon usab ang ikaupat nga Domingo sulod sa tuig. Ang pagkabulahan mao ang pakigsuod sa Ginoo bisan unsa pa ang atong estado, trabaho, kagikan ug kaliwat. Isip sumusunod sa atong Ginoo, maningkamot kita musuod kaniya diha sa paagi nga kita suod sa mas nanginahanglan. So naakoy akong i-share sa inyo mga kaigsuunan, gamay ra kini apan daghan kamog makutlo niini. So atong sugdan kini mga kaigsuunan. So ako'y reflection or pagpamalandong nako sa mga basahon karong Dominguha. So akong sugdan kini sa pagpangutana. Kanusa ang katapusang higayon nga mibati kita nga napanalanginan. So dili lang hapita, dili lang short term nga kalipay, kundili ang feeling nga bisag gikapoy kita, bisag naa kitay problema, naay lawom nga kalinaw sa atong kasing-kasing. Sa atong kalibutan karon, kung mangutana kita sa usa ka tawo kung unsa ang pagkabulahan, ang tubag mao ang kasagaran. Kadtong adunay kwarta, syempre. Kadtong adunay mga trabaho, kadtong inila, kadtong adunay impluwensya. Apan sa maayong balita karon, murag lahi ang tubag ni Jesus. Murag nag-ingon siya nga paghulat kadiyot. Atong tan-awon una ang kalibutan pinaagi sa mga mata sa Dios. Nahinumdum ko sa usa ka istorya mahitungod sa usa ka inahan nga akong nahimamat sa usa ka komunidad. Labandera siya. Kada adlaw siya momata og sayo sa buntag. Manglaba sa mga sapot sa uban. Mupauli nga gikapoy. Pauli siya nga gikapoy og kanang mukita og kanang igo-igo lang nga kanang pagpakaon sa iyang mga anak. So usa ka adlaw ni ana ako siyang gipangutana, wala ka ba gikapoy sa imong kinabuhi? Wala ka ba masina sa mga aduhnahan? Siya mipahiyom og miingon, gikapoy ako, oo, gikapoy ko. Apan kada gabi sa dihang ang akong mga anak ug ako magampo nga magkauban ug adunay pagkaon diha sa lamesa, akong gibati nga ako gipanalanginan gihapon. So mga kaigsuunan, kung atong susihon kini sumala sa mga sumbanan sa kalibutan, wala siya'y rason nga taugon nga bulahan. Apan sumala sa maayong balita, siya ang sentro sa mga pulong ni Jesus. Bulahan ang mga kabus sa espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Ang iyang bahandi dili sa lapi, kundili pagsalig sa Dios. Ang ebanghelyo ni San Mateo, si Jesus mitunga sa usa ka bukid ug didto iyang gimantala ang mga kabulahanan, ang bulahan. Kini dili usa ka sermon nga sa paghukom, apan usa ka sermon sa paglaom. Wala siya makigsulti sa mga hingpit. Nakigsulti siya sa mga gikapoy, nasamdan, mga hilom nga nakigbisog sa kinabuhi matag adlaw.
Bulahan ang mga nagbanungutan, maingon si Jesus. Dili tungod kay nindot ang kasakit o kundili tungod kay ang Dios dili mo talikod sa masulubon nga kasing-kasing. Kung maghila ka tungod sa pagkawala sa usa ka minamahal, usa ka kapakyasan sa trabaho o usa ka naguba nga relasyon, ang Dios dili lamang magtan-aw o magtan-aw uban kaniya samtang ikaw nagbangutan. So bulahan ang mga maaghop, bulahan ang mga maluluyon, bulahan ang mga makigdait sa kalibutan nga naanad sa pagsinggit sa kasuko og pagpanimalos. Kadtong mupili nga kamaayo kasagaran gibiayan o gimerkahan nga huyang, apan sumala ni Jesus sila ang tinuod nga kusgan. Ang kaaghop dili kakulang sa gahom, kini kusog nga giniyahan sa gugma. Ang kaluoy dili pagkabutas sa sala, kini mao ang pagtan-aw sa tawo nga gihigugma sa Dios. Ug si Jesus usab miingon, bulahan ang mga ginalutos alang sa kaayuhan, mga kaigsuunan, dili sayon mamahimong maayo sa hiwi nga kalibutan. Dili sayon sa pagkamatinud-anon kung ang paglimbong mao ang naghari sa kalibutan. Dili sayon mahigugma kung nasakitan kita. Apan ang maayong balita nagpahinumdum kanato. Ang pagkamaayo adunay ganti, bisan kung dili kini makita dayon. Ang ganti dili ang pagdaig sa mga tawo, kundili ang kasiguruan nga ang Dios uban kanato. Sa katapusan, mga kaigsuunan, ang mga kabulahanan sama sa salamin, no? Kung atong tan-awon sa atong kaugalingon, tingali dili nato makita ang kalampusan o kauswagan. Mahimo natong makita ang kapoy, kakulang, kahuyang, apan ang mga mata sa Dios diha nagsugod ang panalangin. Dili kita bulahan tungod kay kita perpekto, apan bulahan tungod kay taliwala sa atong mga kahuyang gipili gihapon sa Dios nga higugmaon kita. O gikan ni ana nga gugma, siya nagtawag kanato nga mamahimong timaan sa paglaom sa uban. Hilumon, yano, apan tinuod. So mao kana mga kaigsuunan ang tinuod, no, sa atong kalibutan, ang pagkabanha. Pero ang timaan sa paglaom di ay sa uban, mga kaigsuunan, mao ang hilom, yano, apan tinuod. Mao kana ang gusto sa atong Ginoo, mga kaigsuunan. Diri ra ako kutob og daghang salamat sa pagpaminaw ug maayong buntag pag-usab.